Nanami sa palit, nakapalit na mite. Wow, ka very good. Salamat eh. Yeah. Salamat tete. Yes. Hi guys, majong buntang ni jung tanan ako na po ni Jijin Borsan family. Nako dari sa kwan guys, gawas kay unahon ako unsahan na mo pag surprise sigiyan karon. Kay gabi day nanawag ni Junjun nga mo surprise si Janigian o kanang naikuan printer. Diya karon nato ko man sigiyan amo na to si Janggi padengag gabi nga malakaw mi kay birthday maron sa igsuon ni mama mo yung mga alibay nga magtumi sa igsuon ni mama mo birthday ingon man tug di kuno siya mo uban kay na kuno siya daghang buhaton nga kuan project di kuno may magpaibaw ni giyan nga palit mi og kanang naay printer amo ra kuno siya i surprise amo siya nga ubanon hingnan pa to namo mo ban ba nagnangan na pa min ni Junjun ug unsaon ni namo pag kuan nga ron di siya makahibaw nga naay ning sponsor ug kanang kuan printer. Kita po yung paging taon guys. Tabangi be. May mutong selfie siya na natago mo na to bro. Ang nagpa-surprise karon ni Gian katong gihapon nagpa-surprise ni siya nga nagpalit og laptop. Mo gihapon ron gi-surprise ni siya sa Gian kanang printer para kumpleto na kuno ang gamit ni Gian. Salamat jud kaadyo Ate Gingging. Kadyo na mong lipadya kay na-surprise pud ming duha ni Junjun. Kay plano naman jud unta naman ni Junjun nga mura nang atiguman kay kinahanglan lagi ni Ja mahal pud magpa-print ba. Diya na manggadyo tao nga arang ka maluluyon. Salamat kaadyo ni Ate Gingging. Salamat ti. Shout out ni Ate Ingrid. Thank you ti. Timang pa-surprise ni Gian kay bo ko nga malipay just Gian din ning imuhang kuan pa-surprise ja karon. Nagnahuna pala gaming Junjun ug unsaon ni namo kay muuban ra ba si Ja. Amo na lang siguro ngingnen nga nangutang ni kwartas 5-6. Ja mo ang ipalit kay di man na siya musugot nga mangutang mi og kanang naikuan 5-6. Matingala po dyan ano. Bigla-biglaan ta ng utang. Utak din sige yan. Utak pa na to. Tanawon laman natin yung atang lakaw ron ugon sa ijang mga reaksyon. Ang ganda si Junjun sa tricycle kay manglakaw lagi miron. Mauban si mama ibilin ra namos mama sa Sibunga kay ato siya na may ibilin. Sige yan laman unsaon ni namo pag kinanglan man siya mauban kay siya may mamili. Uga sa ijang gustuhan. Guys, amo nang pukawas giyan. Uy. Mata na bakit mo po mata? Ginawa? Yan. Ina. Nakin natin kang bason. Uy. Di ka mo koyo? Dali mo. Nalagitay kang bason di ba kay Piyugi ko sa karkar. Kuyo ka dili? Ha? Kuyo? O tara na, maligo na kay mga nang ganda ng pagkasilong. Kita magdugay kay udto na, ang kapoy kayo magbiyahe na ka. Ha? Tara. Sunod ra. Bantay mo sunod ha, ka nang maligo. Mukhaon tadaan. Ina, magdungan ta. Hindi, lagi mo. Maligo mo niya. Pagkuha na daan, kaya rin makalakaw. Natagay, udto na, sutso na kaya. Ina. Kuyo ka, bantay ka. Dali rata. Oh, magdali rata. Ito na mi.
Ang si mama uban kay ato siya magpabilin siyang igsuon. Ato si bunga kay kuan man birthday. Ato na siya maghuwat na mo. Asa man akong sandal? Basa ba man na yung buhok na yung nagis. Di man ipasa, hair Kawan. shiner man eh. Katuloy mo pabutang sa buhok, mapapasilaw. Ipadlak na kaya. Naka nang ipagahi ba? Irot ka lukir ni. Ayaw ko ng irot. Bye-bye. Hoy, Tayo mo diya. mag-crocs ka. Uy. Di ko yun sa akong suot. Uyon-uyon, dahil na. Ano, good outfit. Ay, ginoo ko bata, painit. Los, lima ko niya naman mga ako. Ay, udto na rin mo kapag. Jarami mo. Ina si ante. Hapit. Bilin sa namas Jarami mama mo. dari. Ay, busal na ako dari diyan. Ay, rin mapit na. Yapin pa ni Jagizang Lola dito kay yung maka sugakod. Wanay idea, wanay kalibutas gihan ron. Nanakas sa tubangan. Balik kami dayon. Kasi palito. Total na naman ridol na tayo. Palit. Samsung din natin. Namin na kasado dani no. Hindi na lubak-lubak. Tagam na kong HPM, pag-HPM. Unsa may nindot kaya? Bot lang. Nano ta dali? Ganyan. Kala? Asa ni kitna nasa ni? 2210. Asa ni? Kay tsura na ba? As long as Nana na siya pang photocop kana? Na, 3-in-1 pero A4 lang. Photocopy ko sa... short tag A4 na kayo. Oo. Pwede na lagi. Pwede na. Kaya nila? Pwede ito. Pwede siya matest sa kay wala mo siya yung free. Kung kaninyo ha, mo na yung matest ni. Hindi siya pwede ma-testing man. Kaya kung food lang itang ink, buhay mo palit, mag-flag mo, mag-cover dahil. Kung kaninyo i-purchase, nasa inyo kung isundan ng ink. Ang ngayon ka na kaya kaya dali rin siya ma-access o like pangitaon. Nasa, nasa ka maligya. Para sa panging sa una ba nga sa syudad na mapalit. Kung ka lang sa gawas gikan o mga cartridge, nakaraan ang mga model, wala. Cartridge mo ito sa Okay na lagi. yeah, as long as pwede siya, pwede mag-photocopy. Kaya na? Muna 89. Ay sa Asa yung gingon kanon ba? Ano sa man na? Kanon ko ni. Ambot ka sa mo to. Kani? Mahal siguro na. Pila rin nani para no? Kaya yung mga plus yapon sir. Ha? Andong same person sa... Parehara presyo? Oh, same lang. Naalala ka na, palit ko sa. kabo na po ako pangilado. Hindi ka ma-surprise na. Kung ma-surprise te. Kana ako ka. Nakadetect naman. US warranty. After the fact, nila sa yung mga error, nabali, mga visit, void yung warranty. Nga, if malapas ka sa 30,000 nga pages, void ka sa ng warranty na. Ay kung ging napaltas ni sa kung balon, kina naman tayo printer. Siyempre, balo ni mo 100. Squinta na lang. Pasalamat kina Ingrid, kaya Ingrid na. Thank you. Di ba ma-surprise sa tayo? Kabo naman ko good. Isa isulti mo. Wala ba, di ko. Mga brada. May expect mong mailad pa ko ninyo.
No. Muli mo si ibig-bigin. Nagibaw na sa daan di ay. Kabaw ko, ila pa lang ka. Ano dyan dyan lipaja nakaditik na tayo siya. Di, ma-surprise atong gi-surprise dita. Kami may na-surprise sa puting. Pakialam sa kung kayo ilado na, ingon-ingon pagkagabi ka tong utsumil kitigom ni Papa but-butol gikang dako. Ay ko, ginadama. Ang iyang i-pay kay usa ka seat ni 1,000. Ang iyang gipili kay Epson kaya katong kuan di ko na ganahan, inani ko na yung ganahan. Pabor. Nindot mo ko siguro ang kanon, pero dapat kuan Okay ra, pero full stock magudawa ang karton. stock. Oh, ito na. May mga bago klaro. Salamat kitik eh. Hindi na kayo maglisod-lisod sila mama kay. Wala ko yung printer ba. Convenient po na ako niya as students kay. Huwag yung usahay nga late na kagabi di. Need i-print. Then isod kay access sa mga kay. Ang mo print kay tuwaras lungsod ba. So makaprint na po ko. Ura-ura. Salamat. Salamat po. Pinalipay kay ko kay. Hindi na lang. Taba. Kitsa lagi nagsulti nimo. Wala. Lagi kabalo ragod ko. Hindi ko bulo. Sige naman nung pangutan nagugunsay gamit kayo printer may akong pirmi ingon sa pabilay ni palit ato. Di lagi ko mailad. Wala. Mahinang nilalang. Kamu mahina di mo kabalo mo surprise. Pero ang lipaja ni mo. May paggibilin kay news balay ka mo rin ang malitan eh. Kana may surprise gyud. Ang kaningin mo sa ting grid nga ubanon ka kay ikaw papiliun. Siya may sa Ingrid mo naging. Salamat kag dako na Ingrid. Kaya gisuportaan dyan kasi yung pag-eskwela do. Worth it. Akong grado. Muni bayad sa ko 93 bay. Ikagan pa kanya Ingrid yung laptop. Then Laptop. iparisan pa dyan doon ka. Printer. Sus! Kaya yung eskwela lang po ko eh. Eskwela lang po ba eh? Hindi ko gisi oh. Dito. Pero ang baon be, 50 na lang be. Kaya wala may zero kanon bisa. Balik mo dito ka. Oh? Balik di ko kamuloy na ko. Ano ka ko? Pliti 15 bakan for 30 20 na lang timo pa. Salamat kiti kay nalipay ko sa imong regalo na ko. Hindi masaktan naman ba? Ngano ka na siya nga nakaditik? Sinula siguro yung sulti niya. Wala lagi nagsulti na. Kung mailamang god ako po inyo ilado. Pwede ni sulod diri kini. Yes, yung bulong na nigi. Discretion niya. Kaya nga naman ang sa may mong kutob. Sa may mong kutob gi. Ilamang god kay ninyo. Kay sa mga naong. Buwang unang kabulan ako nagsige may klase ng psychology makabasa na ko. Kaya tira. Grade. Sindan din mo sa grado. Buhira ka. Bukas. Ulo ro to kung graduan na rabelay no bit atong yati. Ah, na magani naman. Puno tulungan ng mga batang masipag. Sakit sa mata kung grado kay ni simang usa ka buok. Basta mat gid may bring ning kumatok. Ako tungto nagay ko 78. Wag ikaw, kay naanad mo ka ng grado din. Naanad biya ko nga dago ko grado din sa gunsaon man gyud nimo review di maging madag inutok ning mat. Oy na waka sa pagbibinta ko ma. Palain-lain pang rason basta nga na gani makasawa ko kabalo nga mamalit man pero kabalo ko ani surprise. Okay, ang unang rason ni mama gabi ang yan Gcash ko nung di ma-apply. Pagtanan ako ni 8,000. Ang unang yan tubag gato kay tinigom ko ng papa. At si papa pag ginayatik ang giyon po ni papa kwarta ni mamita kay patago. Ang iya pong yung rason kini na direct imangan bastulo. Nauta na po hindi mga bastuls. Di pagtaw-taw din po siya maglaag kuno. Kung kita may lima uwangan na klaro na kaya sa inyo pa mga ipanabing padaan. Sakpan sa bina. Lisod-lisod na ganis papa saan na mo pag-surprise. Abogado mo rin ato i-surprise. Binigin mo surprise diya. Okay, taro nga good din yoy. Friend ni Lula, daily makapangilan doktarong pilinay ng rason saan nagsabot ita magun sa inyo rason. Ilang kayo na unsang taon Nabuking niyate. ano pay-pay ba gabi ko no tinigom ko no tong kwartahan din ginambuntag ko no kamamita ko no kay ipatago ko no kay muli. Ay nako. Kita man yun na surprise pa. Mali na lagi yun. Nako mailan. Ingon bitaw ko nimo kita ray lakaw kay mangan basa ta. Di mo pa kamo sagot. Lagi, ang istorya mo natin Ingrid, kuyo ko nagisigihan. Kaya ang gusto nagiyan may kondon. Nagiyan ba yung gusto nagiyan may kondon. Ako na yung may gusto niya.
si Mamita, may nag-provide na to. Ingrid. Gabi nagsuryahan na building ko dig tawag. Punta na, siya ni pagkita sa grado. Nanaras siya na yun, nakuya sa Mikian printer. Surprise na to, nanaras siya. Kasi na surprise. Papa. At Ingrid, makalusok. Kami maninos dun na surprise noon. Balik ko mo. Unay mga bus, namita nagpalito noon. Sabi niya, bus ramang kaya. Isunod na gupta ng palitanan. Ay, naku. Bilang. Katawan naman mga Ingrid. Binta pa tong surprise sa laptop. Katong na-surprise dito ato. Kung may klaro ko. Ato kay hindi man kami ni palit. Nyabot ra mo dito. Ito di surprise basta kita mo palit. Katawad sa Ingrid nato kaya wa nagsaksis sa gatang ko surprise. Katawag yun. Kita naman mo na surprise noon. Pinagyan, galuma ko. Di pala na. So, gabi ko nakarealize nga naagi dili ma-okay. Ganong namugos gid nga pakuyogon ko. Sinangita po dapil po. Yun dali ay. Kaya kuyog lagi. Kuyog lagi. Tamot na ginambon tag ko kimangan bas ko no nang utana kung second baso na mo tubag. Ay mga may hina talaga. Ito. Wala talaga. Papa, kaya di ka mo magkuhan. Hindi ka mo. Kapalo. Ako nang gikuan tantanan. Jud, sige pa po siya na pangutan na dun sa lagi. Saan? Nanami. Tapos mama gangisi. Parang kalami yung nagmanga bumbil ni Auntie, oh, na violet na. Haan ko no. Hi guys. Huli namin sa Dalagit. Gibit dito. Wala yung gibit dito giarang. Testing Niki. Hindi niya ito panik. Kita magkagugan. Si Mingkoy. Ayan, box guys. Wala gitu. Wala gitu. I-bli isang niran niya. Wait, naroon ni walang 2 years. 2 years walang yan eh. The moment of truth. Bye guys. Salamat kay tao ni Ate Ingrid. Naipakapin nga Upat lagi. Oo, upat pito. Black, dayon pink, blue, ug yellow man siguro. Pag palito na tanaw sa kalibo, inanap ko na ng patpod sa kasit pod. Isa kalibog, isa kasit. Oh, sa kinanaw. Sa kalibo ka Pinoy. 1,000 man siguro to. Sa kasit. Mo nang 8,900 ag nabayran. F9, wala kanindo tabay. O basa? Man din na siya mo nagkuan. Sinulog. Ang brisa ma, luwi rin nga bata ni. Wala man strategi. Unsa man nag-iring na kamay? Oo. Nag-okay. Oo. Ali. Luwi laman ni. Wa may pasalubong Mikloy. Dinamik loy. Ikaw. Ano sa diri? Nyara kinay paandag to Mikloy. Mira ka jud. Ano kanya mo nindot? Pwede gid Wasak-wasak. Pwede gid pang di mag-print na lang di. Dako lagi. Dako sa. Moment of the truth. Wasa ni Mikit tubilan ako gins. Kabulo nung siguro ka na. Wala akong tutorial ganina ra. Opa, nagpadulong pa rin na ako tutorial ni Jai. Kinaya, okay. Pila-pila si Mikloy, oh. Nyara mo play. Ano yung sagbot? Nahi. Wala, lagi yung nyara tataod. Nyara tataod. Salamat kay
kita unsa nagregalo ani bike. Birthday ta mga restless nights. Si review. Ano ni? Ang Xerox niya kay A4 up. Diri kay tubilan ako. Asa tong muna yung format sa printer guys. Tayo. Kablo kung sudo na. Ay, huwag rin. Masig mabuhos eh. Naa siya yung ngipon diri nga. Mura yung Ituso? Asa tong gunti ang gibit-bit din. Kasi nagbagsagol no, ang ito mapunta sa ilo. Paano malaman ang Yan ay di color? libil. Nay, libil oh. Ah, nalagbibiyahin. Wait eh, nakatigal. Ano ang color? Wala. 50 seconds daw ayan ni mapuno. Muna yung ink na nito. Upat ka kuan. Upat ka color. Dayon, Usa ka package, upat ka color. dayon, if mahubas na kay pwede pa nimo siya refillan og usa ka puno. Oh, pwede pa o makaduha o makatulog. Bili uy, tila usa na lang. So sa kinani, kaduha nimo itubig. Okay no? Muna yung mga inkte. Kuya o inkwan, kung sa. Oh, makaduha pag tubig. Pabura ni Bay. Makauman na lang siguro mi sa mo research pa ni mahurog. Kay kalas mo pa-print. Ayun. Bayad marking, bayad. Convenient kayo nga na ikaw ganun printer. Katulog itong gitanong ni Nana, individual lang ito. Individual man na paliton pero nice eh. Muna yung pan guys. Yang power cord. Nagkatong usa kay para pan man eh. Katong USB connection niya nga i-connect diri papunta sa computer or laptop. Kana muna yung cord. Power cord, kuan pa extension. Kuha mo ito ibang paper. Hello. Salamat kay Ating Red. Kaya nanay, kuhan sige yan. Nanay printer sige yan. Hindi na magsigig. Pa-xerox, pa-print sa gawas. Gusto kayo sige pa-print. Eh, Oy, Mga- nanawag pag ko na kumana. ay sorry te. Namin sa balete, nakapalit na mi te. Wow, ka-very good. Ano pa sa kamera ni? Dara. Nya. Ah, sige yan. Salamat eh. Yeah. Salamat Tete. Yes. Wagit ko nagdawag pero nakahiring na ko saan nga. Na-surprise sila mama ba? Nangikan din na. Salamat Tete. Ano man? Kano saan sila nagplano? Gabi, weird kay grason si mama kay mga to kunog karkar kay unsa to mangan bas din. Laylay sila grason ni papa nasakpan na ako nga na-surprise. Wait, klaro. Nagdain o buwan rason. Laylay grason. Ano naman to? Sa kuan, ang nearest manggod nga na maligya direct mga ingani nga printer kay sa car. Oh, nangkanto mo karkan. Uy, pagabot mo taga. Magtagabot na mo te. Salamat yun kayo. Oh, sige, o niya. Hindi lang ko unya. Eh, kapag Ay, pasensya gid kiti na naog. Ay po, di ko ikaw po daw man istorya ka. Mana na. Naamad ni Edson ka. Sige ka man. Senda. Sige. Salamat kay Sir. Salamat kay te. Sige. Salamat. Salamat.